Mas gipakusgan karungod sa Barangay Maa ang ilang kampanya kontra dengue human nakatala ang ilang barangay o ga 115 ka mga kaso sa dengue. Nakatutok si R. Gil Relator. Sayo Martes sa buntag, gipalimpyuhan ni Kapitan Pasito Cañete ang Dakong Creek kilid sa Maa National High School. Ang Maong Creek mo'y agianan sa tubig gikan sa mga subdivision ug ubang komunidad sa Barangay Maa. Gipangputol ang mga sagbot o gipangkuha ang mga basura. Wala pa ning gamay pala ang dingre di Maa. Naghimo na mi og kwan sa resolusyon na mag dingge task force. Hantod nga nanay mga biktima sa dingge mo tong nag-create mi og dingge patrol. Usa ka jingle ang gimugna sa Barangay Dengue Task Force aron ipahinumdum sa ilang mga ginsakpan ang mga angyang buhaton aron malikayan ang pagkuyanap sa Aedes aegypti o lamok na nadilag dengue nga sakit. Sa Purok 20 Sanggilangan, doon na mga nagkasakit og dengue. Gani kining usa ka tuig nga anak ni Dailinis Nisan, bag-uhay lang nakagawa sa ospital tungod sa dengue. Taas siya kalintura. Nya pag pa-check up na mo sa CHDC kuan kanang baba na siya platelet. So, na kuan nga dengue. Oh, gikasis sa doktor nga dengue. Busa karon, gawas sa pag-maintain nga walay breeding site sa ilang palibot, nagapaaso sab sila. Nasige paaso kada adlaw kada hapon. Samtang ang silingan nga si Cory Anyong, ginasiguro gayud kuno nga walay mapundo nga tubig sa ilang palibot, ilabi na sa ilang liguanan. Aron maluwas sila, labi na ang mga bata sa sakit nga dengue. Malimpyo, pagana layo sa dinggi. Ya, kanang mga tubig sa mga bardi, panghiposon, kay maubay kasagaran karon sa dinggi kanang mga tubig. Mga tapos kanang kang hapon magpaso. Usa-usa sabay gituyok ang mga balay alang sa gipahigayong fogging, ilabi na ngadto sa mga lugar nga dunay mga kaso sa dengue. Sa tinguha nga dili na musaka pa ang ihap sa dengue cases sa ilang barangay, nakig-alayon ang Barangay Maa ngadto sa City Health Office ug ang usa sa mga lakang ginahimo karon ang fogging sa mga balay-balay. Manglimpyo kita sa atong tugkaran. Kung walang kiti-kiti, walang lamok sa atong ipangyabo na to ang mga breeding site sa mga lamok. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si R. Gil Relator para sa One Mindanao.